Happy New Year! Ma! New Year na New Year! Hubog ka! Wayog ka ni uli, diris balay, bisag asar ka ni abot! Hubog pagyog ka! Ma! Ayusin ka suko, ma! New Year na New Year ba? Kinahanglan maglipay-lipay ta og asa ta. Diba, ma? Maulag yun ta, dapat maglipay-lipay ta kay New Year. Sa laing balay man ka nabuntagan. Kuno na ako ra isa diris balay, ambot imong papa ug asa pod nag New Year. Kasama na po si Rondo, no? Mao na kay bisag mag New Year na lang unta siya, bahalag mo inom siya basta kay New Year na sa siyang pamilya. Pwede po pagkalahubog ng bata, pre, no? Bataa nga, basta naman nama. Mama anak ron. Sobra pa'y masinggan anak kay kabalo na ko sa inahan anak basta nang rata-rata nagbaba. Kamot ang papa ato, pre. Papa na wala po diha. Tuwa daw ilang Archie na buntagan na habol na lagtrapat. O dyan ay buot ang anak niya ba, no? Uy, batasan ba, no? Atong duolon pre para makatabang tani tambagan tani basig mabag-o ni si Ronron Pero tungod sa pantana, pre. Dili oy, bana siyang masuko basta Tamag na ta, pre. tambagan na to basig mabag-o ba tungod sa atong pagpanambag niya mabag-o siya Sige, para pre. di na mo inom. Musundog Sige, siya pre. to ba di mo inom. Tara. Ano, pre? Unya, tarawa na imong sarili. Ug nindot kayo. Muli ka dire. Imong baklay dire. Tulo ka buok abante, upat ka buok atras. Mayo na. Ron. Ah! Te, may buntag na te. Buntagan mo, te. Oh. Unsa man? Inyo na pong galgalo na kong anak? Te, dili te. Among tambagan imong anak para mabag-o. Musundog sa mga ba nga di mo inom. Way problema among mga mama, among pamilya, way problema. Bitaw, te. Ah! Ay pagbuot! Pre, undang nag-inom kay wa nay maayo nga ikahatag sa imuha. Tara, si miubas ko kayo. Di mo inom. Kaon noon kana, pwede builo kag kaon. Pero kanang inom, wayo kay makuha ana. Te, tambagan lang namo ni kay kaning bata suod kay namo ni. Sa eskwelahan, bilib ko ning bata manggihatagong kay ni mo nang makuan mi magtanaw ba nga ingana yang kahimtang. Pre, tama jud ka, pre. Pre, pagbago na. I hope te nga mabago na imong anak nga kay madlungon na gani si katalingban ni. Hoy, kamu ha? Wa mo'y katungod mo tambag-tambag anak kong anak. Pasag di nak mag-inom na diya. Wa mo'y labutan na saya ha. Basig mo karon bisag pag ginana na kong anak, palangga ko na. Ma! Salamat, ma! I love you! Sige, okay, sorry te, sorry kayo nga nitambag mi si mong anak. Sige, paim na na. Utom sa yang ginawa kay kuan nanay reward kadugayan. Kami nga di mo inom, wa bitaw mi labot. No, wa daw tay labot. Sige, Reyes lagi, mga karma na. inom mo ah. Ma! Nakay kwarta ni ma! Pang shot lang, ma! Ay sige kwan-kwan diya ron. Basig ka na ko, di ka muna ka na imong inom. Diyan ta ka diris balay. Bahala ka diha.